85% na nga hanay ang Basilica Minore del Sto Niño alang sa mga kalihukan sa 460th Fiesta Señor. Samtang gihangop sa Kaparian sa Basilica ang giluwatang executive order sa mayor na nagdili sa mga lingaw-lingaw ug inom panahon sa mga religious rites. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Buksan ang kalihukan sa Fiesta Señor karong Enero 9 pinagi sa Penitential Walk with Jesus nga sugdan sa uptown area alas 4 kadlawon ug musubay sa Osmeña Boulevard hangtod na sa Basilica Minore del Sto Niño. Gipanglantawan ang daan nga dagsaan kini sa mga bagang duot sa diputo nga mutambong usab sa unang adlaw sa misa nobinaryo. Nunot sa kadaghan sa mga tao, gilimitahan lang adto sa 5,000 ka kapasidad ang mamahimong makasud sa Basilica. Gitumong kini aron pagsiguro nga dili maghuot ang mga tao og siguradong luwas gikan sa peligrong stampede. Hinoon adunay mga LED walls nga imuntar sa gawas aron makakita ang mga deboto sa Novena Mass sulod sa Basilica. We're expecting around hundreds of thousands gini from the Fuente side to the Basilica. Yeah, we have to remember nga ang sulod sa Basilica compound we can only accommodate at least 5,000 the jud diri sa sulod, no? Subling gipahinumduman sa Kaparian ang mga deboto nga motuman sa dress code o kadtong mga sapot nga haom sa balaan nga selebrasyon. Gawas sa kapulisan nga magbantay aduna usay mga security guards nga mususi sa kahimtang sa sulod sa Basilica. Atong ganahan jud manulod diri sa Basilica nga observe gid sa proper dress code kay para kay luoy kayo taas na kay magilinyahan nya pag-abot diri sa sulod pakaonon ra mo, no? Pagawarson. Karon ang Huwebes, Enero 9 ang unang adlaw sa Novena Mass sa kapistahan ni Señor Santo Niño. Pahinumdum lang sa Kaparian sa Basilica ngadto sa mga deboto nga motuman sa lagda nga ilang ipatuman kung mahimo gikan sa gawas hangtod na diri sa sulod sa Basilica. Sa pikas bahin, gihangop sa Kaparian sa Basilica ang gipagawas nga kamandoan sa mayor nga nagdili sa mga kalihukan nga makabalda sa solemne nga pangilin sa Batang Hesus. Ingon usab nini ang gipadayag sa opisyal sa Cebu City Police Office nga may pasalig nga istrikto nilang ipatuman ang balaod nini mga panahona. We were so happy no na release to siya na kuan nga executive order because we as much as possible we want the celebration of the Fiesta Señor to be as solemn as possible. That is a very good development, but we hope that our Cebuanos, no, the revelers, will not look at this one negatively. Anyway, we are the EO is not prohibiting 100% ban in the entire city, just focusing on that parade route. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.